So ang iglesia gitukod ni Kristo nakahukman sa Espiritu Santo. Mo bito nga mahibaw-an sa kalangitan ang kaalam sa Dios na nagkalain-laing paagi pinaagi sa iyang simbahan. Lain man ni sila. Kini mga sulpot karon nga panahon na nag-agad sila sa kahibalo sa ilang pastoy. Kanya ang ilang pastoy pagyud way connection, again ha, walay connection kang Kristo. Anong importante magud na connection god? Kanong sagad sa mga defensor Katoliko, always magita mo present na about the connection of the preachers dito sa Ginoong Kristo. Ganun man, ingon si Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hantod sa katapusan sa kalibutan. Mao gid akong ginabalik-balik nga until di mabungkag sa tong mga higalang mga sulpot. Ingon pastor Ginoong Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hantod sa katapusan sa kalibutan. Kung tinuod mo nga mga sulpot, nang sulpot lang after 16th century, bakakon si Kristo. Kung tinuod mo, kung di mo tinuod, kaya ang Kristo wala may tawag kining kuan. Wala may gitawag og kining sana wala may bisan gamay bakak nga migawa sa iyang baba.